Ako lang ipahibalo ninyo nga by June matransfer na ko og assignment, no? Adto na ko sa Butuan City. So pipila mo ni mga siguro mga 1 month naghuwat lang kog ma-turn over ang akong responsibility sa diri sa BDR. Mga igso, na hinumdum ba mo sa akong istorya sa una nga kadto bitawng tao nga namatay nagsigig tuktok sa pultahan sa langit unyo wa ablihi kay wa siya kahibaw sa password. Kay hinumdum mo? Can you remember the story? Anyway, I will try to tell you again. Usa ka tawo namatay, unya siyang namatay siya, didto siya sa langit. Sige siya tuktok sa pultahan. Ang problema karon kay di man siya maablihan kay aduna may password. Unya pag tuktok niya na may boses nga mayngon nga, please say the password. Saan sa may password? Ingon siya nga, siguro, Jesus Christ. Ay sus, kay wa man mo abli. Sige siya hunahunao sa kay password. Ingon siya nga, Holy Spirit. Wala gihapon. Hunahuna siya sa kay password aniha. Mama Mary. Wa gihapon. Nadugay ingon singaling mo ni password, ingon siya nga, love. Ay sus, pag ingog love, ni kalit man nag-abli ang pultahan. So ang password ay gugma, no? Love. So matong naablihan siya sa maong pultahan, mga igsoon. Mga igsoon, sa gingharian sa Dios, ako maingon nga usa sa mga requirements para makasulod kita sa maong gingharian sa atong magagahom nga Dios, nga ang tao kamao mopakita sa iyang gugma ngadto sa Dios ug ngadto sa iyang isikatawo. Ug dili lang kini pulong o password nga atong litukon, no? Para kita makasulod sa gingharian sa Dios, kundili ato kining ipakita pinaagi sa buhat, no? Mao na giingon mga igsoon nga ang pulong gugma, love, is not merely a word but an action word, no? Love is an action word. Ang pulong gugma para mamahimong action word, kinahanglan nga maipakita nato sa buhat, no? Ug mao kini ang hagit og imbitasyon kanatong tanan. We are challenged to show this love into our actions. Sa Biblia, mga igsoon, ang pulong gugma kun atong iphon makadaghan kining gilitok o gimension, no? So kung mao kana ing anak ka importante ang maong pulong gugma, no? Mga igsoon, mabasa nato sa balang kasulatan ang atong Ginoo mingon, paghigugma ay kamo, sa ingon nga ako nahigugma kaninyo, no? Nahigugma ako kaninyo sa ingon nga ang amahan nahigugma kanako. Kung tumano ninyo nga akong masugo, magpabilin kamo sa akong gugma. Ingon nga ako nagtuman sa mga sugo sa akong amahan og nagpabilin sa iyang gugma. Mga igsoon, ang atong Ginoo nagpahinumdum kanato nga tumanon lamang nato, kung tumanon lamang nato ang iyang mga sugo. Unsa ang mga sugo? Paghigugmaay sa usag-usa, no? Magpabilin gayud kuno kita sa iyang gugma. Mga igsoon, hinumduman nato nga si Jesus unang nagpakita sa iyang gugma kanato. Jesus loves us first, no? Ug ang labing dakong gugma nga iyang gikahatag kanato unsa man, mao ang paghalad sa iyang kagalingon o pagpakamatay alang kanato. Mao na nga sa iyang pagpakita sa maong gugma alang kanato, siya usab
nagsugo kanato pinagi sa pag-ingon paghigugmaay kamo. So mao kini ang sugo no sa atong Ginoo. Mga igsoon, adunay gisaad ang atong Ginoo kanato nga kung magpakita lang kita sa atong gugma ngadto sa atong isikataw, ingon pa sa atong Ginoo, kanato daw nga nagpakita sa mga gugma sa uban, ihatag sa amahan bisag unsay atong pangayoon sa iyang ngalan, no? Basta ato lang sundon kining maong sugo paghigugmaay kamo, no? Maigsoon mao kini ang dako nga hagit kanatong mga binunyagang mga Katoliko, no? Mao na nga atong paningkamutan nga ato kining masunod kining maong sugo sa atong Ginoo para magpabilin kita pirmi sa gugma sa atong Dios. So atong hinumduman unsa ang mga password para makaangkon kita sa langit, gugma, no? Love. So mao kini ang atong paningkamutan nga mapakita nato sa matag adlaw ngadto sa atong isigkatawo. Amen. Amen. Palihog manindog.